Tiong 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 tong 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 tata tong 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 tong. Hey, here we go. Marites ka, lami kay ka nga iparok. Gabi rapud ka kahinawayon. Baho kag baba ang kilay pertira bang hiwean. Imong naong daginuton unya sige pagyud ka og panglebak. Imong mama libakira, imong lula libakira, imong ate libakira, libakira kag pamilya. Ang inyong trabaho sigirag panaway, ang inyong mga baba murag walay pahuway. Unya ang imong gitabi puro mga bakak, murag yun mo og baki, sigira mo og kukak. Ang utok ninyo bata nga murag walay buot, inawayon murag gwapa niya ang naong murag lubot. Hey! Marites ka, lami kay ka nga iparok. Grabe rapud ka kahinawayon. Baho kag baba ang kilay pertira bang hiwean. Imong naong daginuton unya kusog pagyud kay kang manglebak. Papa Marites ka, lami kay ka nga iparok. Grabe rapud ka kahinawayon. Baho kag baba ang kilay pertira bang batean. Imong naong daginuton unya kusog pagyud kay ka manglebak. Maritis ka, maritis ka, maritis ka, maritis ka, maritis, maritis ka, hiwi kayo kag baba. Sigig putak, sigig putak, sigig putak. Murag baki, sigig kokak.